5,000 pesos ang nadawat matag senior citizens kung nag-edad og 70 ngadto sa 79 anyos. Ang cash incentives pinasubay sa Septuagenarians Benefits Ordinance of Zamboanga City. Diin gihimo ang distribution kagahapon Hunyo 15, 2025 sa Zamboanga Central School. Gipangunahan ni Mayor John Dalipe ang distribusyon ug nagpasalamat sa dakong kontribusyon sa mga senior citizens sa kalambuan sa Zamboanga City. Ang mga benepisyaryo ubos sa CSWDO Field Office 2. Ang mga benepisyaryo nga sina Senior Citizen Baliwasan 155, Kampong Islam 42, Kasangyangan 15, Mariki 7, Rio Hondos 17, Santa Catalina 124, Santa Barbara 32, San Jose Guso 66, San Jose Kawakawa 78, Santo Niño 7, Zone 1 27, Zone 2 16. Diin 586 ka mga lolo ug lola ang nakadawat og cash nga gikan sa gobyerno. Perting lipaya sa mga septuagenarians sa ilang nadawat nga kwarta ug subay sa report mo abot sa 2,930 million pesos ang kinatibuk ang kandidat nga nahatag sa mga senior citizens. Sumala sa lokal nga gobyerno, dakong tabang ang nadawat nga kwarta sa mga senior citizen alang sa ilang medikasyon. Peng Alinyo, Newsline Philippines, Davao City. Stay safe.